ang tanan. Bradsok, ang akong pangutana Bradsok, bahin sa Ebanghelyo pag Sabado nga naghisgot dito Bradsok nga si Tomas nga nagmaduha-duhaon, mingon siya ni Kristo nga Ginoo ko ug Dios ko. Matod pa sa atong mga kaigsunan ng mga iglesia ni Kristo Bradsok nga kadtong pag-ingon ni Tomas nga Ginoo ko ug Dios ko, resulta daw to Bradsok sa pagkaabsinos ni Tomas kay sa tulo ka higayon Bradsok nagpakita si Kristo niya unang higayon Bradsok wala man daw si Tomas ato nitong pundo ka wala man makuyog sa mga apostoles. Pagkaduha Bradsok pagpakita ni Kristo wala pud si Tomas adto higayon na gapon Bradsok ug pagkatulo Bradsok nga nakakuyog na si Tomas matud pas mga iglesia ni Kristo Bradsok nga nakasulti si Tomas atong Ginoo kog Dios ko, resulta ra dito sa iyang pagkaabsinos. Matud pa nila Bradsok, referido dito sa amahan nga Dios. Palihog ko og pagpatin-aw ato Bradsok. Usa ka butang nga dili na to madawat kang po nga absino sa to pa kanunay dili makita sa grupo sa mga tinunan mga apostoles. Dili na tinuod tungod kay ang atong Ginoo sa makadaghan sa pagtawag kanunay man yang giganoy ang napugduha. Kuyog kaniya makita nato sa iyang paghimos pagpadaghan sa 5 ka tinapay duha ka isda kuyog gyapon ang iyang duha napugduha ka mga tinunan sa mga milagro nga iyang gihimo sa adlaw ng igpapahulay dito sud sa templo nga kinginlan ni Jesus kadtong giyawaan ang giyawa misud sa mga batan-on ginginlan niya kuyog gihapon ang iyang mga tinunan o sa makanunayon nga mga dagkong hinabo ang iyang mga tinunan labi na sa pagkunsad sa Espiritu Santo diha gyud ang napugduha gyapon ka mga tinunan pasabot nga ang ilang hugpong gawas ni Judas kay usa naman to si Judas ka milayas gikan ni Jesus ug naghikog gani. So ang ilang intact kayo ang ilang community sa mga apostoles. Basta dili na to maila nga, dili na to mahimo nga konklusyon nga tungos ka absinos, wa na noon kaila siya si kinsa to, ang Diyos Amahan, mo'y nalitok. Dili na tinuod. Kay ang hitabo, doon ay precedence of fact nga ningon magod si Tomas, kawas kon makita nako siya nga nabanhaw ug mahikap na ko ang uwat siyang kamot ug siyang kilid anha pa ko mutuo kaniyang nabanhaw. Unya gitunol ni Jesus ang iyang kamot pakita ang uwat siyang kilid. Dali Tomas, ituyod ka ng imong kamot ug hikapa ang uwat sa akong kilid ug sa akong kamot. Mihikap man si Tomas. Niya una pamalitok niya Ginoo ko, Diyos ko. Sa ito pagkatong iyang exclamation, ang iyang pagpadayag, bunga to sa katumanan siyang gipangandoy. Kay ang usa ka tawo nga namatay, nga tawo lang, mayingon ato nga kining dunay nagpaluyo nga usa ka dakong gahum sa pagbilagro. Pero sila nakadungog man ingon si Jesus, gub-an ninyo kining templo kay siya tuog adlaw ako ning pabangunon pag-usap. Komentaryo mga Hudyo, di mahimo kay 40 ni katuig nga gitukod sa mga among maginikanan o gapuhan. Ya sa tulang kadlaw pabarugon. Pero si San Juan may tulit dayon og usa ka komentaryo niya aron masabtan. Dili ug muwa magpasabot ng Ginoo nga templo literal. Kaya ang gipasabot ang iyang lawas nga mamatay ug iya kining pagabanhaon. So makita nato nga ang Ginoo may padayag yun nga there must be a resurrection of His dead body, and the one that would raise the dead body of Christ, He Himself. Siya yun. Muna si Tomas gusto nga matuman yun kining iyang gipangandoy. Tinuod ba yun nga nakatuman si Jesus nga kining iyang lawas kapatay siya ay mubanhaw busa ako ning hikapon yun base na usan ni kamulto kanang ghost yan na hikap mo niya. Sa balik ko na to, mao ni ang ginganlan na to tinumpi nga kuryosidad
o tinguha sa pagtubag siyang pagduda. So ang iyang pagduda na hanaw tungod kay nahikap yun niya o ang iyang reaction mao kadtong confession. Not only a confession but declaration and affirmation, my Lord and my God. Yan ang gisulti nga ni Jesus. Wa mingon nga niluwat siya mga pong tuwaw ngadto samahan. So kadtong pulungan nga my Lord, my God really is addressed to Him, Christ's satisfaction of the death of St. Thomas. So mo na ka padayag nga dili katarungan usa ka ingnon nato mabaw og taphaw nga katarungan nga absenos ang maong taong apostol kay it was really preceded of so many important events nga naa gyud ang napugduha ka apostoles. Daghang salamat Brad Sok sa pagpatinaw nimo sa akong pangutana.